Camels TV ni Ataron Teresa Negros. Ang atong admin arena naglungag na. Camels TV, nagunsa ka diha? Magdali na, uy. Maapi na bukan tila. Malayo lang kan. Ang sarap naman niluluto ni Mills TV. Oh, masarap ito. Kasi nandito sa probinsya kasi ako ngayon. Wow, sarap naman yan, Mills TV. Lawa pa man din ako na pislip. Wala ka. Mana ang pislip na?